Ang Ginoo nagapadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas o makaluwas nga gahom. No? Mao kani ang tubag sa atong salmo. Ug dinhi gipadayag kanato nga sa unsa nga paagi kita giluwas sa Ginoo diha sa iyang gahom. Ug unsa man ni nga gahom? Gahom sa gugma. The power of love. God is love. Ang Ginoo gugma. Mao kana ang giingon ni San Juan. Apan niya nang maong gugma sa Ginoo alang kanato, masabtan lamang diha sa konkreto nga relasyon. And that is why the ultimate revelation of God as love passes through the incarnation. Nga atong masinati diha sa konkreto nga paagi nga ang Ginoo gugma tungod kay ang Ginoo gipakatao. Mga diha sa ato ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni Juan giingon, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. 1 Juan 4:9. So, ang gugma sa Ginoo nahimong mas konkreto, mas masinati sa tao tungod kay siya usab gipakatao. Sa atong ebanghelyo karon nga gikan ni San Juan, gipaklaro kanato nga kun kita giluwas pinaagi sa gahom sa gugma sa amahan, kinahanglan nga ato kining tumanon diha uban ug pinaagi sa gugma usab. Busa si Hesus miingon, kung tumanon ninyo ang akong sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. If you love me, you will keep my commandments. Nga kung kita giluwas pinaagi sa gugma, nan ang atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo gikinahanglan usab pinaagi sa gugma. Dinhi gipaklaro kanato nga ang kabubuton sa Dios nga atong tinguhaon nga pagasundon kini gayod magasumikan sa gugma. Busa usa ka kulang nga motibasyon ug rason nganong misunod kita sa kabubuton sa Ginoo tungod kay nahadlok kita sa impyerno. O naninguha kita sa pagpuyo sa kaayo ug katarong tungod kay gusto kita gantihan sa Ginoo. Kulang kana nga motibasyon. Kay ang angay nga motibasyon mao di ay ang paghigugma. Musimba kita dili kung dili kita makasimba mahadlok nga makasala kita. Pero nga ang atong pagsimba usa kapag higugma. We follow these commandments. We follow God's commandments. We do good things and we want to be good because we love God. If we follow the commandments of the Lord because we love Him, then it leads us to selflessness. But if we follow the Lord because we want to be rewarded, we want His blessings, we want to be blessed, then it may lead us to selfishness. Mao kani ang kalahian di ay nga kung ang atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo tungod sa gugma, mudala kanato nga mas mahigugmaon kita. Pero kung ang atong pagsunod sa Ginoo aron gantihan kita, usahay posible mudala kanato
ngadto di ay sa ato lamang nga kaugalingon. Sa atong ibanghilyo karon, gipadayag nga kanang gugma dili lang usa ka emosyonal o pisikal nga pagbati. Mao kani ang kumon nga pangutana no panahon nga kanang mga seminarista mga panya bitaw og kinsay gustong mosulod seminaryo. Mga kumon nga pangutana sa mga senior students, high school students nga mahigugma ba ang pari? Mahigugma ba ang madre? Kana nga pulong, no? Apan ang atong ibanghilyo nagahatag kanato niya ng lahi nga gugma. Ug unsa na nga gugma nga iyang gihisgutan? Ang gugma sa higala. Our love for God is a love of friendship. Si Jesus miingon, "Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang akong gisugo." Kamo akong higala. Sa basahon ni Propeta Isaias, giingon, si Abraham gitawag nga higala sa Dios. Ug si Abraham nakigsulti sa Dios, sama nga nakigsulti sa iyang higala. So, unsa di ay kini ka-importante nga klase nga relasyon? Unsa di ay kini ka-importante nga klase sa gugma? Isip, higala. Si Abraham gitawag nga higala sa Dios. Ug siya nakigsulti sa Dios sama sa usa ka higala. Kay ang pagpakighigala ngadto sa Dios nagpadayag man ug mahigugmaon nga relasyon nga milatas sa obligasyon ug responsibilidad. Friendship with God certainly entails a loving relationship which goes beyond duty, loyalty, and responsibility. Kaya ang matuod nga higala, dili lang kadtong atong dali maduol nga panahon sa panginahanglan. Ang matuod nga higala, dili lang dali kautangan o mupakaon o modalit o ilimnon. Kaya ang matuod nga higala, siya nga nakahibalo kung kinsa kita o gidawat ang atong pagkakita, mo nga ang matuod nga higala, masultihan nato sa atong sikreto, atong gisaligan sa atong tinaguan. Mauka na ang matuod nga higala. Mo nga usa ka pagdapit ug paghagit kanato nga ang atong relasyon dili lang diha tungod sa obligasyon. Now, kung mangutana ako kaninyo, kamong mga bana o asawa, makaingon ba kamo nga ang inyong kapikas, inyong mga higala? Kay inyong gitug-anan sa inyong sikreto. May matag adili gyud. Kaya nakahibalo sa akong sikreto, posible akong kumpare, akong kumare, di gini akong kapikas. Ikaw nga anak, makaingon ba ikaw nga imong higala ang imong ginikanan? Kay imong unang gidaganan, unang gisultihan sa imong mga problema. Mao kani ang pagdapit kanato. Nga ang atong relasyon ngadto sa Ginoo usa kahigala. Busa diha usab sa relasyon nga espirituhanon samtang doon na gitawag nga mga parish priest, nindot po no nga maila nato sila.
Mahimo po natong mga parish friends, ang mga parishioners, mga parish friends. Ato ba silang higala? Kanang atong tapad diha, matawag ba natong higala? O katong atong kaila nga tuwa didto sa luyo, matawag ba atong higala? Mao kani di ay usa ka pagdapit kanato. Busa diha sa gahom sa gugma sa higala, makita nato nga ang relasyon wala lamang mag-agad sa pagtuman sa responsibilidad o obligasyon, apan diha nakabase sa lawom nga relasyon sa pagdinawatay o pag-inambitay, sa pagbadlong o pagsaway, ug labaw sa tanan, ang presensya ug panag-uban maghatag sa kalipay. Mao kani ang higala. Ang higala mubadlong, musaway sa iyang dautan nga binuhatan. Pero usahay, unsay atong gihimo? Dili ta mubadlong. Kay mahadlok tag mag-away, mahadlok tag dili na dayon nato mahimong higala. Ug moingon lang dayon ta, dako na siya. Pero mao day kini ang tinguha sa Ginoo alang kanato. Nga kung musunod, kung gusto kitang musunod kaniya, nan sama sa usa ka higala. Atong isipon siya nga higala. Diha sa atong tinguha sa paghimo sa unsay maayo, kiniunta atong himuon tungod kay naninguha kita nga mahimong higala sa Ginoo. Busa sa pagpadayon nato sa pagpamalandong niining mong pagbasa, pangutanon nato ang atong kaugalingon. Kinsa ug unsa man nga presensya ang muhatag kanato sa kalipay. Kinsa ug unsa nga presensya ang muhatag kanatog kalipay. Kay bason ang presensya nga muhatag natog kalipay mga kalibutanon lamang. Kay kini mga kalibutanon lamang mga tipik lamang ni anang tinud-anay nga kalipay nga kun ang Ginoo mao gayud ang atong higala. Kung ang atong kalipay mao lamang ang kwarta, mo'y atong giisip nga higala. Kung ang atong kalipay mao lamang ang maayo natong panglawas. Kung ang atong kalipay mao lamang ang giisip natong kalampusan, nan kining tanan mga lumalabay. Pero gipahinumduman kita nga ang tinubdan di ay sa atong mga paghigugma ug ang tinuod nga paghigala nga modala kanato ngadto sa kalipay ang Ginoo. Ang uban niini tinuod mohatag kanatong kalipay, pero kung naalang ni ana nga mga giisip natong kalibutanon ug lumalabay, dili gayud sila makapuno sa gitinguha sa atong kasing-kasing. Mao nga, kung kwarta nga atong kalipay, wa gyoy igo-igo nga kantidad. Nga makaingon ka sakto na. Kung ang imong kapikas, muray imong giisip nga kalipay, wa po'y igo nga partner sa kinabuhi nga muhatag nimo ni anang tanan nga imong gitinguha. We would never be satisfied. Pero, kung diha di ay sa Ginoo, nan, maantigo kitang makontento. Kaya ang nahitabo, ang tanan, nahimumanggasa sa Ginoo. Bisan pamanggani ang kapakyasan, bisan pamanggani ang sakit,
bisan pa man gani ang kamatayon. Kinsa, unsa ang presensya nga mohatag kanatog kalipay. Busa sa katapusan ang hagit ni Hesus nga magpabilin kita diha siyang gugma kun atong huna-hunaon matag adlaw nga ang pinakaimportante nga appointment giingon mao di ay nga ang appointment nato sa Ginoo ug ang pinakaimportante nga hisgutanan mao di ay ang gugma. The most important appointment of the day is always with God. And the most important agenda is to love.